sa sulat ni Apostol Pablo din sa libro sa Roma nga nagaingon. Roma 16:17. Hangyoon ko kamo mga igsoon nga inyong timan-an ang mga nagahimog pundok-pundok o mga pagpapangdol supak sa tuluan sa inyo ng nakatunan. Likayin ninyo sila. Atong pag-isgutan karon, nag-isgut kini carnality and divisions. Carnality means kalibutanon. Carnal-minded man ay ang mga pangunahuna kinalibutan nun. Ya, kining kinalibutan nun og ang pagkabahin-bahin. Carnality and divisions. Matod pa ni Apostol Pablo sa itong gibasa, hangyoon ko kamo, mga igsoon, nga inyong timan-an ang mga nagahimog mga pundok-pundok. Unsay pundok-pundok? Mo ni ang gitawag sa English og divisions. Pagkabahin-bahin og mga pagpapangdol kanang buhat nga gikasaway o mo'y hinungdan sa pagbiya, sa pagtuo ug sa pag-alagad. Supak sa tuluhan nga inyo nang nakatunan. Kanang mga buhat, mga katudluanan nga supak sa atong nadawat. Unsa may giingon ni Apostol Pablo sa Galacia 1:8? Apan bisan pa kami kung usa ka manulunda disan sa langit magwali kaninyo og lain nga maayong balita nga lahi kay sa among ginawali kaninyo patungo siya. Oh, bisan pag manulunda og kami, kinsa nga kami, mga apostoles. Nga magawali, munaog ang manulunda gikan sa langit, mubalik sila sa pagwali ang mga apostoles, nga magawali sa ilan ng unang giwali nga supak. Supak sa ilang unang giwali, pero nag-a-address sa maayong balita. Gingan lang dito glaing maayong balita. Nga supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Tungod kay nagahimo kining maong mga tawhana sa pagpahisalaan. Ang counterpart or ang opposite sa maayong balita, makahimo na sa kadaot. Aduna na yung mag-aabot ninyo at tuluuhan nga makapapandol ngadto nga supak sa ato ng nadawat, ang atong nadawat ang katudluanan nga gipahimutan sa mga katudluanan sa mga apostoles. Unsa man ang katudluan sa mga apostoles? Gitawag na silang mga apostles teaching or doctrine. Ang apostles doctrine mao kana ang gitagan og authority ni Ginoong Hesus sa pagtudlo niya sa kamatuoran nga gikan ni Ginoong Hesukristo nga ilang nadawat. Gitawag na siya og apostles doctrine. Kinsa man ang nagtudlo niini, kinsa man ang nagsulat niini, ang usa sa mga apostoles ni Ginoong Hesukristo. Nga ang apostoles sa mga hintil, siya ang mibatbat ni aning mga katudluanan nga nagasugo nga kining maong mga tawhana nga nagamugnag mga pagbahin-bahin, timan-in ninyo sila. Tungod kay nagahimo silang pagkabahin-bahin sulod sa iglesia. Dili lang ni kay sa ato lang kapanahunan. Niabot na ni siya kaniadto pa. Unang Korinto 3, versikulo 3 hangtod sa 4. Kay mga lawas nun pa kamo kaysa may pangabugo o mga pagkabahin-bahin. Diha kaninyo, dili ba kamo nga lawas nun o wala ba kamo maglakap ingon sa gawi sa mga tao nga lawas nun? Kaysa pag-ingon sa usa ka ako iya ni Pablo ug ang usa ako iya ni Apollo, dili ba kamo mga tao nga lawas nun? Og ari mo sa dos magbasa, nagaingon dito sa Apostol Pablo, gibuhi ko kamo gatas, dili sa magahi nga kalanon. Kay kamo dili pa man andam og bisan gani karon kamo dili pa man andam. Unsa ang giingon dito nga nagahimo og panaglalisay, nagahimo og pagkabahin-bahin, nagagawi diha sa kalibutanon or sa pagkalawas nun. So, ang tawhanon, kalibutan nun, yawanon. Maong kaalam, dili, wala magagikan niya to kay tasan. Kundili, ang kaalam nga gikan sa itas, una sa tanan, maputli o maminaw
sa katarungan. Dili putli ang maong kalam ug walay pagpaminaw sa katarungan. Mao kanay giingon ni Apostol Pablo, mga lawas nun og mga kalibutanon. Sanglit kamo kalibutanon pa man gihapon. Kay samtang anaa pa kamo kaninyo ang kasina o ang panaglalis, dili ba kalibutanon kamo og na naggawi ingon nga mga lawas nun? Naadayon ang pili-pili. Naadayon ang mga pagpabira. Sa diha ang usahan magaingon, ako iya ni Pablo, ako iya ni Apolos. Dili ba kamo igo lang magagawi ingon nga mga lawas nun? Naman lang di ay si Apolos ug unsa man si Pablo. Sila mga mag-aalagad lamang nga ang matag usa gipiyala gikapilag sa Ginoo ug bulaton nga pinagi kamo na nagpanoo. Atong panay sa Pablo, ako mao ang nagtanong, si Apolos mao ang nagbisibis. Apan ang Dios mao ang nagpatubo. Sa maong mga panghitabo, daan na gipahibalo ni Ginoong Hesus. Unsa ang gipahibalo ni Ginoong Hesus? Mateo 24:12-13. Gibalik-balik na ni nato ubas. Okay, musanay man ang kadautan, bugnaw ang humas kadaghanan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamanuwa. Gipasidaan na daan na siya. Ug ari ta mo basa diri sa una gyud nagaingon si Ginoong Hesus sa 4. Og kanila mitubag si Jesus nga nagingon, magbantay kamo nga walay magpaisalaag kaninyo. Kay daghan unya ang mutungha, dinala ang akong ngalan, nga nagadagingon, ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang paisalaag. Busa, niingon si Hesus. Ug unya, daghan ang musibog gikan sa pagtuo, og magabudiay, og magabudiay, og magadugtanay ang usa-usa. Og mutungha ang daghang mga mini nga propeta, og magapahisalaag sa daghan. O kay musanay man ang dautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas. Sa unsang paagi sa paglahutay, pabilin diha sa katudloana ni Kristo. Pabilin sa pag-ila sa kamatuoran. O pabilin nga matinud-anon diha sa imong pag-alagad sa Dios. Kaniadto pa. Gani, si Ginoong Hesus, unang gibiyaan sa iyang apostolis, si Judas. Sa dihang nagampo siya, ang iyang mga apostolis, nang giparok, nangatulog. O sa gingon ni Ginoong Hesus, dili ba dahil ka mo makaduyog ka na ko sa pag-bisan na lang ko sa katakna? Ang paglahutay, maoy buntugunon sa usa ka tawo. Mao gyud buntugunon sa usa ka tawo. Unsa man ang hinungdan ngano nga dili makalahutay tungod sa maong butang, sumala sa atong gibasa, tungod sa imong pagka-carnality. Gitawag og carnality. Ingon nga taong kalibutanon. Wala maggawi diha sa espiritu, kundili ang imong pagpaningkamot, imong gipasibo ang pulong sa Dios sa imong gusto. Wala ipasibo ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios, kundili ang pulong mo imong gipasibo sa imong kagustuhan, kaugalingon. That is carnality. But pasabot nga ang Dios mo pahiuyon kanimo? Dili. Ingon ang Dios, ipahiuyon ang inyong kaugalingon ngari kanako. Dili kaya ako magapahiuyon kaninyo unsa inyong gusto. Nabada ay agalon mo pauyon sa iyahang ulipon. Kundili ang ulipon mo pauyon sa iyang agalon. Ngano? Kay ang agalon mao man ang nagahatag kaniya sa iyang suhol. Nagaingon, unang Korinto 11, versikulo 16. Apan kung naduna may makiglalis bahin niini, No. may baluha siya nga ako ang mga iglesia nga iya sa Dios wala pagailan kung batasan nga lahi. Apan kung aduna may makiglalis, bahin niini. Pahibalua siya nga ako, matud pa ni Apostol Pablo, o ang mga iglesia, mga katawhan nga iya sa Dios, wala magaila sa batasan nga lahi niini. Una, giyon siya, timan siya. Ikaduha, ipatunglo siya. Ikatulo, wala magabaton sa maong batasan nga lahi niini. Wala magaila.
Apan niining musunod sa disite, nga sugo, dili ako magadayeg kaninyo. Tungod kay sa diha nga managtigom kamo, ang inyong panagtigom dili musangko sa kaayuhan, kundili musangko hinuon sa kangilaran. Imbes kay naninguha ka nga ang presensya sa Dios, imong makabot, mapanalanginan ka sa pulong sa Dios, nga imong gipatalinghugan, mahimo nga magtubo ka diha sa kaalam diha sa Dios. Sa ingon sa pagbuhat, misangko ngadto sa kangilaran. Matud pa dito sa itong gibasa, nagamugnag pundok-pundok og panaglalis. Niata sa gitawag end times. But pasabot, katapusan sa mga kapanahonan. O ania sa atong panahon, ang mga katumanan sa naisulat. Magabudhiay, managlalis, managsupakay. Bisan pag-unsa ang imong tinguha, magpadayon na gyud ang kinaiya sa mga tao sa katapusan kapanahonan. Nia sa atong kapanahonan. Sa giingon sa ikaduhang Timoteo 3:1 hantod sa 5, mao kini ang samin sa ato ang kinabuhi. Salamin sa atong kinabuhi. Kung ikaw magatan-aw sa imong kaugalingon, kung unsa ka atubangan sa Dios. 2 Timoteo 3:1 hangtod sa 5. Apan sabta kini, nga unya sa kaulahiyang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Perilous time. Kay ang mga tawo, unsa di ang taras sa mga tawo. Sa atong kapanahonan karon, naa harap-harapan makita nato. Harap-harapan nga atong ma-experience. Harap-harapan nga atong madungog. O harap-harapan nga ato yung masinati. Nga naman unsa man yung mga tao sa atong kapanahonan karon. Kay ang mga tawo unya magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Ang ila lang kaugalingon, ang ilang gitinguha, ang ila lang kaugalingong kaayuhan, ang ila lang kaugalingon nga mo'y mapayunan, ang ila lang kaugalingon nga gituuhan nila nga sila ray insakto. Lovers of themselves. Mga hinapi. Mo ni salamin sa imong pagkatao kung nagapabilin ka pa ba diya kang Kristo. Mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan. Walay igabalos, dili Diyos doon, walay pagbati sa gugma. Dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa mayo. Mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Diyos, unta hinoon. Kung ikaw nangalagad ka sa Diyos, kung ikaw nagaila nga ikaw matarong, kung ikaw nagaila nga ikaw gibalaan na sa Diyos, apan ang imong kinaiya nga maoy hatagan og grado ang imong pagkinabuhi diha sa pagkakristohanon, mao kini ang imong salamin. Reviewha og asa ang imong mga kinaiya og imong mga binuhatan nga naa ba niya na maunay buhaa aron ka makapabilin nga ikaw putli atubangan sa Dios, matarong og bala. Kani walay pagibati sa pagigugma, worse than infidel. Tungod kay wala nimo ipakita ang gugma nga mao ang Dios. Unsa ang worse? Mabangis pa kaysa dili magtotoo. Utan pa kaysa dili magtotoo. Dili malukmay. Bisan unsaon og hangyo, dili gyud malukway. Kung pa sa uban gahig batikon, ahi og kasing-kasing. Kung ang tao nga ana kang Kristo, ang batuon nga kasing-kasing dikuha sa Dios og gialisdan og kasing-kasing nga unod. Tig butang-butang, walay kamatuoran, walay butang nga iyang kapasikaran o gihimong ebidensya. Gibutang-butangan. Dili malukmay, mapatuyangon, dili musugot og imong hangyon, mapatuyangon og dili maminaw katarungan. Dili may gugmaon sa mayo. Base lamang sa iyang kaugalingong kaayuhan. Mabudhion, traitor, traidor, madali-dalion,
dili nakahuwat og dili magpapugong. Tigpaburot, nagasulti og walay kamatuoran og nagasultig bakak. Nga gugma sa kalipayan inay unta sa Dios. Inay sa Dios unta Ginoo. Ang saklap ni nga nagabaton sa dagway sa tinuhan, apan nagapanghimakak sa gahom nini. Likay kining maong mga tawhan. Wala gani kaluy sa Dios ang mga manulunda. Sa Genesis pa na gitawag sila og mga sons of God. Tungod sa ilahang mabudhiong buhat, tungod sa ilang pagkamadali-dalion, tungod kay sila dili malukmay, tungod kay sila mga masukihon, tungod kay sila wala magbantay o walay igabalos sa ilang agalon. Nga bisan pag imong giklaim o kapila ka niingon nga ikaw anak sa Dios, kung ikaw nagapatuyang sa imong kagalingon, ihulog yung ikaw sa Dios. Tungod kay ang Dios wala mahigugma sa samang mga tao niya. Matud pa, di Apostol Pablo, moabot kini sa atong kapanahonan, mao kini ang katumanan sa mga propesiya ning atong panahon karon sa hinumoy. Sa hinumoy nga panahon. Ang maong katumanan niya sa ato ang kapanahonan. Niadtong mga nag-alagad sa Dios. Kadtong nagabaton sa dagway sa tinuohan. Usa ka butang nga gihatag nga example ni Ginoong Hesus. Matud pa ni Apostol Pablo sa Korinto, kadtong nagaingon nga maayo na niyang pagkabarog. Kadtong nagasalig siya nga maayo na niyang pagkabarog. Magbantay siya. Magbantay basin mapukan siya. Mao ni giingon ni Ginoong Hesus dito sa Mateo City. 21. Dili ang tanan, magaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang magatuman sa kabubuton sa akong amahan nga na sa langit. Nga naman, kung wala ni mo buhat ang kabubuton sa Dios, nilihis ka. Inumdumi, siya lang ang dalan. Siya lang ang kamatuoran. O siya ang nagahatag sa kinabuhi. Siya ang kinabuhi. Nagaingon sa 22, daghan niya ang magaingon kanako niya itong adlaw, Ginoo, Ginoo. Dili ba na naghimo man kaming mga propesya tungod sa imong ngalan? O na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? O nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Mo claim nga naman Ginoo, nga ako imo man kung gihukman nga naman kasasala. Nga di ba nagalagad man ko nimo? Daghan niya ang magaingon kanako niya itong adlaw. Ginoo, Ginoo. Dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan? O na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? O nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? O niya magaingon ako kanila, wala ko gayud kabuhi kaila. Pahawa ka nako kamong mga mamumuhat og dautan. Mga mamumuhat ng dautan. Naghimog mga propesiya, naghingilig mga dautan, o naghimog mga milagro. Kining tulo ka mga gasaha mga igsoon, mo kanig gamit nga bantayanan sa mga tao nga nagabato ni ining mga gasa. Ngano? Kining mga gasaha, nakita sa mga katauhan nga ang pagpruiba sa pagtuo ang Dios nagahimo sa maong mga butang. Diya sa pagpangahingilin sa mga dautan o mga yawa, pag ayaw mga masakiton or paghimog mga milagro o sa pagsulti sa mga butang umalabot, sa pagsulti sa mga butang pasidaan. Mao na ang mga tao mahimong mo idol ni ining mga tawhana. Mao na yung ipang-idol sa mga tao, mga korap o mga utok. Mga korap sa mga pagtuo, mga walay pagtuo, tungod kay ilang kining gini-idol, kay ang ilang pagtuo, anaa ang Diyos kanila o wala sa ila. Tungod kay nakita nila nga ang Diyos nagapamuhat sumala sa gasa nga na nila. Kini mga tawanan nagbaton sa dagway sa tinuuhan. Apa nagapanghimakak sa gahom ni ini. Likayi kini mga tawanan. Nagahimog mga pundok-pundok, nagahimog mga pagpamandol, naghimog mga panaglalisay. Sulod sa iglesia. Sa dihang na nagtigom, wala mo sangpot sa maayo kundili sa kangilaran. Unang Timoteo 4:1.
O ang espiritu sa tinaw nagapahayag sa kaulayang mga panahon, adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluhan sa mga yawa. Managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa malimbungon nga espiritu. Kagayon ng Biblia, susiha ang nagkadaiyang mga espiritu. But pasabot, wala ba ingon ang maong bersikulo? Ayaw dawata ang mga espiritu. Dawata og susiha. Og iya ba sa Dios? Og dili. Nanguwan, pagtuuhin mo ba yung mga hinigugma? Ayaw ninyo pagtuuhi ang tanang espiritu. Hinununga, sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Diyos. Idaghan ang mga mini nga propeta nga nagpangununha sa kalibutan. Inyong mahigaloan ang espiritu sa Diyos, pinaagi niini. Ang matag-usa ka espiritu nga magaila nga si Hesus Kristo nagpakatawag kini iya sa Dios. Mm. Ug ang matag-usa ka espiritu nga wala magaila kay Hesus kini dili iya sa Dios. Kini mao ang espiritu sa Antikristo nga inyong nadungog. Nga moanhi og kini siya aniana sa kalibutan. Klaro og wala gyud pagpadalipod. Way lipod-lipod. Og ang espiritu sa tinaw na nagpahayag, na nagpahibalo og nagasulti. Ang espiritu dako, capital letter, espiritu sa Dios sa tinaw nagapahayag nga sa kaulahiang panahon, mga panahon, adunay managpamiya gikan sa pagtuo. Ngano? Unsay giingon na Ginoong Hesus dito sa 24:12? Musanay ang dautan o mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Nganong dili man makapadayon tungod kay ang uban, tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungong espiritu. Malimbungong espiritu. Kadtong mga tulog ka mga gasa nga akong giingon, nga mao'y mahimong gi-idol sa mga tao. Ang ilang pagtuo nga ang Dios anaa sa ilang kasing-kasing, naa sa ilang kinabuhi, nawala tungod kay alang gituhan. Maayo ni kay ang espiritu sa Dios ning tawhana. Manulti, magingilig mga daotang espiritu, magingilig mga yawa, mangayog mga masakiton. Maayo ning tawhana, naa ang gahom sa Dios ning tawhana. O kining usa, maghimog mga milagro, kanang dili kasarangang mga butang nga mahitabo, supernatural. Kusog ang ulan, badlungon muhunong. Init kayo, i-declare nga paulanon. Mahimo tungod kay nagahimo siya milagro. Isan pa tingalig pulyo sa tibuok niyang kinabuhi, dili siya kabarog. Ayuhon na siya tungod kay ang Dios nagapabuhat kaniya. Umboy ang gasa. Mauna siya makita sa mga tao nga mahimong idol. Si Apostol Pablo og si Bernabe, dingan nila siya og si Zeus og si kisa to isa ka Dios tungod kay nakita nila kining mga tawhana, mga Dios, mao ni mga Dios. Nahadlok sila, nanagan sila. Tungod kay ang mga tao nakita nila ang gahom sa Dios unsa nagapangilo. Unang Korinto kapitulo 12, bisan unsang nagasa hiyas nga naa kanimo. Kapitulo 12, versikulo 3, magsugod hangtod sa 11. Ang mga pagbahin-bahin sa hiyas o gasa sa usa lamang ka espiritu. Gipatuhop sa usa ka espiritu. Dili ka magpaburot, dili ka manghambog, dili ka muhataas ang imong garbo tungod kay ikaw anaa sa maong gasa, kundili imong i-maintain ang imong kaugalingon diha sa tubangan sa Dios. Na dinhi espiritu sa alamag, gihatag ang alamag sa espiritu alang sa kayuhan sa tanan sa city. Ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaalam pinaagi sa espiritu, ug ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaybalo sumala sa maurang espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang pagtuo pinaagi sa maura nga espiritu. Og ngadto sa usa gihatag ang mga hiya sa pagpang-ayog nga sakit.
pinaagi sa maura nga sa usa ka espiritu. Og ngadto sa usa gihatag ang gahom sa paghimog mga milagro. Og ngadto sa usa ang paghimog propesiya. Og ngadto sa usa katakos sa pag-ila sa mga nagkalain espiritu. Suwayi ang nagkalain espiritu. Matud pa diri sa unahan, amoy tinguhaan ninyo ang labi pa kadagkong mga hiyas. Kung ikaw wala ka makontento sa hiyas nimo, gusto ka makakabot sa labing dakong hiyas, tinguha. Dili kay imong idolon ang mga tao nga dunay hiyas nga dili sama sa imo. Wala kay pagtuo. Di mong gikalibtan matud pa sa ikaduhang Pedro 1:9. Kay bisan kinsa nga nakulangan ini mga butanga, siya buta og igo labang makakita sa duol. Og nakahilimot nga siya nahinluan nagikan sa iyang karaang mga sala. Tungod kay siya wala man naghimong sa iyang kaugalingon nga takos sa tubangan sa Diyos. Bisan sa iyang kaugalingon, di na sa kita, nabutaan siya. Ngano? Tungod sa iyang nakita nga iya nang gi-idol ang mga tao nga sama ra niyag kahimtang nga nag-alagad sa Dios. Dili niya sa maghiyas, pero ang iyang hiyas iyang gipagatuloy. Sama ka na sa talanton. Ang usa nagadawat sa 5, ang usa nagadawat sa 2, ang usa naghimo nagadawat sa usa, pero ang usa tasbukan og talawan. Kaya ang talanton nga iyang gidawat, wala niya ipatigayon og iyang gilubong. Pero pag abot sa panahon nga nibalik ang iyang agalon, yuman siya. Talawan og taspukan ang imong bahin ngadto sa labang kalibutan. Ang talanton nga 2 dahil mong ni anak og 2, ang talanton nga 5 ni anak og 2, ang 5 niingon ang agalon, umari ka, buutan o kasiligan nga ulipon. Umari ka, dumuyog ka kanako, maglipay kita. Mo ni butang mga igsoon nga wala yun na ikinabuhi sa mga nag-alagad, kundi nagsalig lang sa tao sa usa nga siya mahimo sa mga samahisama niya. Nagsalig ang iyang pag-alagad gadto sa uban. Kapila gipamulong dinhi sa Biblia nga walay si bisin kinsa nga makaluwas ka di mo gawas imong kaugalingong pagpanikama. Nagaingon diri sa Jesus. Busa mga igsoon paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang imong pagkatinuwag o pagkapinili. Kay kung inyong himuon kini, dili gayod kamo mahulog. Panlimbasugi ang imong kaugalingong kaluwasan uban sa pagkahadlok o pagkurog. So ayaw pagsalig sa uban. Ayaw pagsalig, ayaw pag-rely sa uban. Buhata ang angay nimong pagabuhaton alang sa kaymayaan sa Diyos. Kaya tanan dunay ganti. Sumala sa gasa nga gipahimutan sa Diyos diya kanimo. Amen. Kining mga tao nga ingon nga nagahimo sa pagkabahin-bahin. Unang Korinto 1:10 hangtod 13. Apan maghangyo ako kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang ug wala unta kaninyo'y magpagkabahin-bahin kundili mausa untahinon kamo diha sa maurang pagiha sa panghuna-una ug sa maurang una-una. Kay gisuginlan man ugod ako sa tawo ni Chloe nga kuno anaay pakiglalis diya kaninyo mga igsoon ko sa laing pagkasulti ang matag usa kaninyo nagakanayon kuno ako iya ni Pablo, ako iya ni Apolos, ug ako iya ni Sipas, o ako iya ni Kristo. Nabahin-bahin ba ugod si Kristo? Si Pablo ba ang gilansang sa cross alang kaninyo? O gigabautismuhan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Wala. Ganong magabahin-bahin man tungod sa garbo. Tungod sa garbo. Garbo gani papaitas una siya. Dili na siya makahimo sa pagpaubos. Kung musulti siya sa pagpaubos, dalang sipa.
Kung maghimo siya og pagpaubos, dalang labti. Nga apan ko na doon na may makiglalis bahay ni ini, paibaloa siya. Nga ako ang mga iglesia, nga iya sa Dios wala magaila sa ugbatasan nga sama ni ini. Apan ini mo sunod, nga sugo. Dili ako magadayeg kaninyo. Tungon kaysa diha nga managtigom kamo, ang inyong panagtigom dili musangko sa kaayuhan kun dili musangko hinon sa kangilaran. Kinsa man ang inyong gipasidunggan. Kinsa man ang inyong gialagaran. Kinsa man espiritu ang nagadominar ni ining tanan. Ang espiritu sa Dios naa sa kalinaw ug wala sa kagutom. Amen. Kung upusit ka na sa kalinaw, kakinsang espiritu ang anaa kanimo. Muna bantayanan imong sabton kay walay pagmahay nga nagauna pirming diya sa ulahi. Usa ka butang angay nato nga hinuktukan ug angay nato nga atagan sa mga pagtagan. Tungod kay matod pa sa 2 Timoteo 3:5 hantod sa 6 kining maong mga tawhana nga nagdalas sa dagway sa tinuuhan apan nagapanghimakak sa gahom niini. Likayi kining mga tawhana kay ang mga tawong ingon kanila mao ang nagapanakasaka sa kabalayan o nagapamihag sa mga mahuyang babae nga nahimugatan sa mga sala. Kay ang mga tawong ingon kanila mao ang nagapanakasaka sa kabalayan o magapamihag sa mga mahuyang babae nga nahimugatan sa mga sala. Labaw pang dunay dagkong sala. Nahimugatan sa sala. Di ka mabuhay mumugatan o gamay ra imong gidala-dala. Bandayanan, susiha ang imong kagalingon. Ikaduhang Korinto 13:5. Susiha ang inyong kagalingon sa pagsuta kon kamo nagapadayon ba sa inyong pagtuo. Sulayi ang inyong kagalingon. Wala ba ninyo masinati nga si Kristo anaa sa sulod ninyo? Gawas sinon. Kung kamo nasuta pinaagi sa pagsulay nga kamo nangapakyas diyan. Bugat nga pulong nga gibuhian ni Apostol Pablo alang sa matag usa. Sutaan ninyo ang inyong kaugalingon kung anaa ba kamo sa pagtuo. Sulayi ang inyong kaugalingon kung wala ba ninyo isayre ay tungod sa inyong kaugalingon na si Kristo anaa kaninyo. Gawas kung matuod gayon ang nga kamo daot o kasing-kasing. Daot gid dire nangapakyas. Nga naman unsa gani ang kadagaya sa kasing-kasing mugula gyud siya sa baba. Ang katong hugaw katong migula gikan siyang baba. Matod pa ni Apostol Pablo. Lauman ko nga inyong masuta nga kami wala mga pakyas. Sa atong pagpangalagad daghan kayong bandayanan. Ang pinakamin nga itong bandayanan, no, nga sutao na to kung kita anaa pa ba sa kamatuoran. Anaa pa ba sa kamatuoran? Kay kung imong may balon nga disaylo na ta sa kamatuoran, lisod ka ini nga butang. Matud pa sa unang Korinto 2:4. Kay kinsabay naghimo kanimo nga lahi sa uban. Og unsabay anaa kanimo nga dili mo dinawat. Murag namoyboy ang pulong. Di kay mura. O kini dinawat man, nganong magpasigarbo ban ikaw nga murag kini dili hinatag. Kamu karon may katagbawan naman tuod. Kamu karon nangahimo ng mga dato. Kamu karon nangahari nga wala kami. Kung naghari pa alang unta tuod kamo, aron kami makaapil sa pagpamunuan uban kaninyo. Pero naunsa ba? Gingon dito sa 6. Kung kining tanang mga butanga, mga igsoon, akong gipakadapat kanako og kang Apolos tungod kaninyo, aron nga pinaagi kamo, kanamo, ingon nga sulundon, kamo magkakat-on sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo sa kasulatan. Duha ang but pasabot aning dili makulangan ug dili mahisaylo. Aron wala kaninyo magpaburot sa pagdapig sa usa
batok sa usa. Sa kini kadakong pagtulunan alang sa matag usa. Kung ang usa kaninyo magadawat sa pulong sa Dios. Amen. Nag-ingon sa Apostol Pablo, timan-is siya nga naghimog pagpapandol o pagkabahin-bahin. Wala kana gikonsente o wala siya hatagi o katungod sa pagbuhat niya na. Tungod kay ang nagabuhat niya na dunay mahiaguman nga resulta sa iyang mga binuhatan. Giwarningan na siya. Kaya ang tao natin. Nagahangyo ako kaninyo mga igsuon. Nagahangyo ako. Usa ka butang nga butangan nangamuyo o nagpaubos. Nagahangyo ako kaninyo mga igsuon. Ang butang sa paghangyo, usa ka na kabutang nga naka sa stage of kanang pagpaubos ba? Humbleness. Unta malukmay ang tao nga imong gihangyo niya. Pero nasulat naman, dili maminaw katarungan, mabudhion, madali-dalion. Usa ka panaminan nga mga pulong nga mga sanglitanan diha sa katapusang mga adlaw nga mao'y imong lantawon nga kung kita naisaylo na ba sa kasulatan. Ato gyud nga likayan nga mahimong tinawhanon, mahimong kalibutanon tungod kay ang gingon sa panultian, the carnal-minded man, he cannot please God. Ang usa ka kalibutanon or corrupt nga pangunahuna sa tao, dili gayud makapahimuot sa Dios. Kung dili lulumtanan gayud kita sa Dios. Dalaygon ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Salamat kayo sa pulong sa mensahe nga gipaabot niya kanatong tanan nga ang matag usa kanato dili kay alang kanako, dili kay alang kanatong tanan nga nag-ila o nag-alagad sa Dios. Sukta ka ang imong kaugalingon. I-evaluate ang imong kaugalingon. I-evaluate ang tanan nga nahitabo sa imong kinabuhi. O i-evaluate ang imong desisyon. Kung kini, di kauyonan ba? O sibo ba? Sa gitawag nimong gituuhan nga mao ang pulong sa Diyos. Amen. Kaya kung dili, mahiaguman mo ang gitagana sa Diyos. Sama sa gitagana sa Diyos niadtong mga manulunda nga nang masukihon kaniya. Dalaygon ang atong buhi nga Diyos mga igsoon ning katapusan kapanahonan. Gikinahanglan gyud nato nga ang atong relasyon sa Dios ug ang atong pagkamatinud-anon diha kaniya atong pagabuhaton pinaagi sa pagpaubos sa atong kagalingan diha sa tiilan sa Dios. Kay kung atong ipahitaas ang atong pagkagalingon, ang gugma sa Dios wala